Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, CUNA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no, pitch sa 19 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024. Ug padayon kita sa ato ang mga buhat tuno ni ining kamuntuhon. Boy namang higala ato day nga timbayaon usab ug mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang atong tanan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga mabot sa ako at atong pagsibya, no, labi na gayud nga akong mga classmate, no, si Father Obing Masyon dinha sa may Larina Siquijor, ang atong kura paruko usab dinha, no, si Father Dalmasio Hiramis, ang ato apong kura paruko dinha si Malalod, o yung manusab si Padre Tonton Arnaiz, ang atong kura paruko usab dinha sa may Batinggil Parish, Quasay Parish. Nahala, no, may mudton tanan ng mga kaparian mga higala, no, nga na, sa tanan nga mga kaparian nga na-assign karon sa Diocese of Dumaguete. O yung masabi sa katong tuas mga lagi mga higala sa Cebu, na kung mga contemporaries mga higala sa Cebu, no. Ako lang hapon kini yung kauban sa unang seminaryo, no, si Padre Edwin Academia Acab. Ayan. Congratulations dahil, no, sa ato mga kaparian din na sa Archdiocese of Cebu, no, kay si Father si Bishop Ruben Labajo, no, nga mo apo na contemporary kuha na sila. First year may second year na sila. No, sa ato pa sa katuig pero manghod na ako na siyang edad kay kuha naman ko ni sulod seminaryo mahigala 28 years old naman kay late vocation man ko. So muna nga niabot yung ko og 24 anyos ko ni sulod seminaryo. Ay igo pa. Nakaabot pa po kong hapit 30 anyos mga higala, no. Isang tuod kong 28 na ko, pero naabot pa po gihapon dyan ko, o kapila naman ko rong katuig, ika-29 na, karong Mayo pohon, 29 na ko katuig, hapit na, mga higala, mga retire na po. Abino, pasalamat dahil ko sa Ginoo mga higala, no, nga na-affirm na ang ako sa SSS, ang ako ang application sa retirement, no. Kining retirement application ako, no, kay 65 naman ko. So pasalamatan nato ang ato ang mga kawan ni dina sa ato ang Chancery Office, no, nga sila gyud maoy naningkamot nga ma-approve ang ato ang kuan ang ato nga application para sa kining SSS pension o na-approve na, no. October 21 na karong pitsa 21 mawa na, no. So, good na tagdawat sa atong pensyon, mga higala, kay 65 na bayan ko. Hala, no? May mudto na kanatong tanan, mga higala, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Binoari kita, mga higala, sa atong Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon October 19, mao si San Pablo de la Cruz, no? Saint Paul of the Cross, no? Bino na tao kini si Saint Paul de la Cruz, Saint Paul of the Cross na antong tuig 1694 dito sa Northern Italy. A former soldier, he turned to solitary prayer and developing a devotion to Christ. Of course, mga higala, no, unya mantud pa nakita niya, no, so in the Lord's Passion, a demonstration of God's love for all people, no, known as one of the most popular preachers of his day, both for his works and for his generous acts of mercy. Nga itong 1720, kini si Saint Paul de la Cruz founded the Congregation of the Passion, whose members combined devotion to Christ's Passion with preaching to the poor and ongoing penance. Of course, Paul died in 1775 and was canonized in 1867. Over 2,000 of his letters and several of her, short writings has been published. Has been abused even up to today. Ayan, no? So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato si Saint Paul of the Cross. Okay.
Bino, ari kita manghigala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamugtuhon. CBCP News, Archbishop Victor Bandico sa nanihangyo, no, nihangyo sa mga lay leaders, to taga Capiz ken higala, no, Archdiocese of Capiz. Nihangyo sa mga lay leaders nga ni kandidato sa pagka opisyal, no, opisyal sa gobyerno nga mo resign lang usa, no. O nya kun pananglitan human sa eleksyon, mapildi og sa wala, pwede mo balik na. Kay dili maayo nga during the time of elections naa sila din ha, no, kay kuano nya nang gitawag bitaw nato ma-influensyahan nya, no, unfair kayo sa iyahang mga kalaban, no, sa politika. O niya sa Vatican kanasuran sa G7 gihangyo sa talahurong Santo Papa nga tagaan gyud og matud pa dako kayong pagtahod ang mga persons with disability, no. Matud pa niya, however different, we are all the same. Ayan, no, sa tupa diawhag atong talahurong Santo Papa nga ang mga nasod dili gyud nila isalikway ang mga tao with disability, no. Dili ba nila ba i-discriminate, no, manay panawagan karon sa atong talahurong Santo Papa. Ato dayon nga timbayaon og mayong bunto sa mga kuang agaw din ha sa Kalumbuyan ha. Si Gawix nako din ha, si Father Christian kining Durango, no. Gawix, kumusta na ka diha? Nahala, no, ari na ta mahigala sa atong katikisem. Katikisem nato mahigala unsa man tarong adlaw, October 19, no, ug mga adlaw Sabado, Domingo na pod. So mana, no. Abi no ang ato karong topic, no, kay Sabado man taron October 19, how is the Son of God man? No, how is the Son of God man? No, giunsa man nga ang anak sa tao nahimong tao? Of course, incarnation, no, nahimong ang anak sa Dios nahimong tao, no. Human kakining human nature was assumed, no, was assumed, not absorbed. Nga saan to pa gidawat, no, gi-assume ba iyang gidawat nga mahimo siyang tao. And then nahimo nga nagpakasakit siya, no. Diyos siya pero midawat siya sa kabuto. Mano yun gitawag nato sa English of loving obedience to the Father, no, si Jesus Christ, no, nga gidawat niya iyang gi-assume ang iyang pagkatao tungod sa iyang dakong pagtuman sa kabuto sa Dios, na ingon niya na, no. Sa ato pa, he freely accepted, no, in loving obedience to the Father, hugot gyud nga pagpangalagat kining sa atong Ginoong Jesucristo, no. How is the Son of God man? By assuming his mission. Muna, no, giyon sa nga gidawat ni Kristo nga mahimo siya nga bisan anak sa Dios nahimo siyang tawo, sa diha nga iyahang gidawat ang iyang misyon nga pagluwas sa katawhan. Ingon niya na, no. So muna, no, sa Juan kapitulo 14 bersikulo 9 sa 10, si Jesus mitubag, dugay na ako nakiguban kaninyong tanan, unya wala kapag gihapon makaila kanako Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. In other words, Jesus Christ always fulfilled the will of the Father. Sa ato pa ang iyahang gihimo, bunga gyud sa iyang dakong pagtuman sa kaubuton sa Dios. Wala ni lain, wala na siya mga hidden agendum, no, wala na siya mga hidden agendum sa iyahang pagtuman sa kaubuton sa lamahan. Okay, klaro? Bueno, mahigala ari kita sa lain nato nga topic, no, nga giunsa sa anak sa tao nga giunsa sa anak sa Dios nga nahimo siyang tawo. Of course, pinaagi sa pagtuman sa kaubuton sa Amahan, no, kay anak sa Dios pero nagpakatao aron luwason ang katawhan sa tupa iyang gidawat nga mahimo siyang tawo tungod sa siyang dako ka loving obedience to the Father. Abi no ari kita sa lain nga ikaduha nato nga topic, idolatry. Na manata ni ini, no. Ari kita sa wala na ako maandandaan. Sorry, mahigala ha. Roman Catholicism, ang iyong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit. Okay, arita sa mahigala. Okay, ari kita sa mga higala kining religious procession. Okay, hapit na ba tadaghan po mga fiesta mga procession ta. As Christians, we are people on journey to salvation. No, sa to pa kining
religious procession dili gyud ta ni mahibulong ha mga Kristiyanos kay ngano man isip mga gitawag natong Kristiyanos, we are in a journey, we are in a procession, we are traveling. Now mana no sa mana nga atong ikapakita gyud no from the time of Abraham when he was called na kuan siya nag-travel siya gikan sa Ur paingon sa yuta nga sinaan no kini si Abraham. Unya Abraham told to leave Ur. Sa ato kanang mabasa sa Genesis chapter 12 verses 1 to 3. And then they become a nomadic tribe. No, kana bitang unsa man ang gitawag nato nomadic tribe. Kuan na siya, kanang nomadic meaning magbalhin-balhin og lugar ba? Nagbalhin-balhin og lugar. Ana no? From Canaan, from his place to kining Canaan, no? Muna sa regala. And then you must keep. And then the book of Exodus, ang katubitang Ark of the Covenant, no? Gitiraan po to, gi-journey, gi-procession po to perme, no? Sa Exodus chapter 25 verses 12, 17 to 22, no? Ang Arka sa Kasabutan, gi-permanente gito siya nga kanang gitawag nato og gi-procession. Unya si Haring David, no? Sige po itong nag-procession. Kitang mga Katoliko, si Kristo mismo, nag-procession siya, no, sa dihang misulod siya sa Jerusalem, nagsakay sa usa ka donkey, asno. So no, so sa si King David sa 1 Chronicles chapter 14 verse 17 mo kana ang gihimo, no, iyang procession ang arka sa kasabutan kining Ark of the Covenant, no. O niya sa atong Ginoong Jesucristo mismo nag-procession pud siya, no. Ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 19 versikulo 28 hangtod sa 40. In other words, dili bago alang kanato kining religious procession, no. Kaluoy sa Ginoo may higala kitang Katoliko kanunay gyud nga naghimo niya na pagpaila nga kita we are a pilgrim church, we are a traveling church, and of course dili ni bago para sa Kristyanismo tungod kay mismo gani si Kristo nagprosesyon man sa iyahang madaugon nga pagsulod sa Jerusalem. Nana no? Bino ato nang yung hunahon nga kining tanan nga atong gihimo pinasubay gyud ni sa atong tradisyon. No, dili nato ato lang. Sukad pa sa una nahitabo na nga ingon niya nga ilang gihimo. Gani sa panahon ni Abraham, no, si Abraham a member of the nomadic tribe, he is on a journey towards Canaan. Si Abraham original gina sa atong pagtuo si Abraham. So muna nga sa atong kinabuhi dili ganato makalimtan nga we are a traveling person, we are on a journey. Kita na ni kalibutan na sama kita og magpapanaw no nga kinahanglan gyud nga we will focus our attention ang ato ang sa ato ang journey aron maabot kita. No ana no? So dinhi lang nakita kutob ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab manamilit na usab kaninyo ngunalangin kaninyo ang Dios makagahom tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.